Hi. So, welcome sa kini nga video no tutorial. Kini nga video is atong buhaton atong i-connect ang kining um, inyong smartphone atong buhaton as camera no. Then atong i-connect sa OBS. So, multicam masig pila ka bu camera pwede gamiton para mahimong source ato ang video. So, may duha ka requirements no para magamit na to ang cellphone camera as video camera sa OBS. So unang requirements magkuha ka og katong IP webcam. Then ang ikaduha kinahanglan nimo og VLC nga 64-bit. Para pag-download sa IP webcam ato to sa Play Store. Play Store ta. Tapos type na to dito sa taas ang IP webcam. So na-install naman ako. So nakabutang diha open. Ang ikaduha is ang katong VLC nga 64-bit. So ato to sa Google, then itong i-type diha VLC download. So naara. So kining una diri nakabutang nga download kini VLC, download VLC. 32-bit na siya, no? So i-click ning gamay nga arrow, then diri ka sa 64-bit kini. Kinahanglan gyud siya nga 64-bit kay para mo ila ang VLC sa iyaha. So i-click na, i-download tapos i-install. Then after nimo ma-install diri create lain nga scene, tapos diri magawas na siya diri narong VLC video source, no? Magawas na siya. So akong kuha ng cellphone karon atong i-on ang IP webcam. So akong i-connect sa akong laptop ang akong cellphone para makita niyo ang screen. So nara. So mo yung screen sa akong cellphone. Ato ta sa IP webcam. So nara. So open na siya. Unya kini pag free version man siya. Wala kayo kay mausab diri sa settings. Pero di na to kinahanglan kay mo diretso mo ta diri sa start server. So once mag-click nimo na mo activate ang iyang camera. So naraw. So kini nga IP address kini sa ubos kini. Mo ni ang atong gamiton para mo connect sa VLC. No, kini atong kinahanglan gamiton para mo connect sa VLC. Atong i-connect ang katong kaganina, tong IP niya ganiha. So mag-add ko diri og VLC. So pwede mo i-rename, pwede po dili. So tapos diri ko mosulod kini. May arrow tapos diri add path URL. So ako tong ipasok ng IP address. So http semicolon duha ka / so 192.168.0.103 tapos semicolon 8080 kanang 8080 muna yung port sa video. Humana na butangan mo siya og video sa tumoy, no? At kulang og slash, then okay, then okay. So tulis niya ng tanaw 192.168. Nara. So connect na siya. So gamit ang camera sa cellphone, connect nimo sa OBS, no? Diri agi sa VLC video source. So na siya ka-simple, no? So pwede nimo siya, pwede na pulo ka cellphone kung kaya sa imong internet, na pulo ka cellphone imong idungan para multi-angle. Pwede siya. So kung gusto nimo adto ang kini nga source sa video, pwede ka mag-open diri sa browser. Open to nimo 192.168.0.103 semicolon 8080.
pag mo na anion mo ni ang web address sa katong imuhang IP webcam sa imong cellphone. So kung mani ka sa browser, makita nimo ang source of video. So napod siya mga kuan diri, mga control. So default niya stream quality is 49% sa iyang quality sa iyang video. Kung medyo maghanghang, pwede nimo kuhaan. Kung kaya pa para mas magwapo, pwede pa patasan. Then pwede ka rin mag-zoom. So mo yung disadvantage lang na dili ka ka-zoom sa mong cellphone mismo. Magi ka diri. So di ka diri mag-zoom. Magi ka diri. Pero gamit nimo imong cellphone as kuana, as video na. So yung hanap po siya kanindot. So pwede mo triangle. Gamit ang cellphone lang. So kung gusto nimo kuhaan pud ang audio sa imong cellphone, pwede ka mag-add. Pero ang imong i-add diri is media source na. Then i-okay sa nato. And check diri sa input ang imong ibutang diha kay katong gyapon http ana tas 192.168.0.103. Pero karon atong gamiton is audio na, dili na video. Audio dot wow ana siya. So atong i-try. So kung nakasunod mo ato nga tutorial, congrats, no? So ayaw na mo pag-subscribe, okay na lang yung subscribe ninyo eh. So pero kung nakaangay mo, please consider. So goodbye, kita sa sunod na po tutorial.